Dihang nasairan sa residenteng si Mary Grace Licaro sa sitio Balutakay, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur, nga tukuran og fire station ang ilang dapit, nagmaya kini kay sumala niya. Unom ka tuig na siyang nagpuyo sa lugar, paspas kaayo ang pagdaghan sa mga tao og dikit-dikit pa ang mga balay og nabalakas siya basin naay mahitabong sunog nga maog daw na lang di pa maabot ang bumbero kay naa kini sa poblasyon Bansalan. Malipay jud ni ana sir kay para mabutangan pud diri og tanang fire station kay para pud nga kung naay mga mahitabo nga sunog kanang dali pud ni makatawag. Sukad-sukad, wala pa'y natalang fire incident sa Balutakay. Natong jutay pa lamang ang balay. Importante sab kining tukuran og fire station nga naay rescue team sanglit naa dinhi ang usa sa mga trail sa pagsaka sa pinakataas nga bulkan sa Pilipinas nga paboritong sakon sa mga mahiligon sa trekking ug hiking. Diri nining iriyaha itukod ang fire station diri sa may sitio Balutakay, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur. Gitinguwa sa BFP nga karon tuiga matukod na ang fire station sa lugar. Ang itag fire station diha with a fire truck, may rescue truck, ug may ambulance. Expected na mo nga makaset up ni dihang fire station. Within the year matukod na tong fire station, pero mauna ang fire truck ug ambulance. Ang sitio Balutakay sa Barangay Managa, 24 kilometros kini gikan sa sentrong bahin sa lungsod sa Bansalan. Hinungdan nga lisod alang sa mga bumbero ang pagresponde sa lugar panahon nga dunay sunog. Lisod usab ang pagsubida sa lugar kung puno sa tubig ang fire truck, sanglit subidahon kaayo ang dalan kaya naaman kini sa tiilan sa Mount Apo. Ang desisyon namin na mag-set up dyan is tourism. Aside from that, kick-off point kasi ito papuntang Mount Apo. So maglagay kami dyan ng SAR teams, yung search and rescue teams. Just in case something will happen to our trekkers going to Mount Apo, pwede kami makaresponde. Karong Fire Prevention Month, nagpahimangno ang BFP sa mga residente sa Balutakay nga mag-amping pirmi aron malikay sa sunog. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.